Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin kin taon og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuklok-tuklok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo ano pa ba ko? Dili ba nag-display sa dayosan? Oh, sige, be. Patol. Ladies and gentlemen, I'm dancer. Pinala ba ako ito? Ayun. Nama kayo patuwan. Ha? Patuwan, pinapinaala-ala, bito. Oh, okay, makalala ko. Sige. Ayaw na lang. Kay mo na ramang ka makita nga alingit-ngit. Michael Jackson man ko no, rin subay man ko. Alper mas nagkaayo na ako rasan. Be, ikaw sad be. Ikaw Valenciana. Nakapirting kong mahal mo. Ako di mo kasampulan. Pali ho gogoner. Ganahan. Ano man ka nang katong Michael Jackson ka ba na? Matabunin lang kamay kay musiwin. Wala mo ito. Suwa mo kita Michael Jackson. Kanang balik ko. Akong buhaton. Ladies and gentlemen, Valenciana! Si JJ na po! Nakapatalong sa kumbang! Ladies and gentlemen, top 3, Janjo! Ikay mag-igo! Ikay may kagubay na lang! Sige, kanang balik ko! Muram kag sinuwa! Ay, sa kayo kumahuman! Okay, good luck! Sige! Enjoy the film! Top 4! Ma'am! Magsudang ka! Magsudang ka! May pati na! Malabay ni! TikTok na lang ta, mag-TikTok na lang. TikTok, alak. Moro, ginay mo ha ay! Masira kag TikTok! Wah, karaan naman ang TikTok ko eh! Hoy, maligsan ka niya! Striver pa kayo ka! Mura kag tigwaw! Go! Kuhaan pa ko! Artista pa ko! Report ko! Sa tawa na stoplight! Pwede traffic? Di na pwedeng traffic enforcer! Di-split ko nung anay motor, be! Bakit ka natin nagdahan namin sa stop? Onya! Ay, ikaw na sa Nicole! Lala ka! Be, dancer magpuno ka! Sige, pagwala mo. Sige ko na! Kaya, Rabia! Ay, ako pa kawami! Rabia! Kaya sa konit ka. Be, kuya, magbaga na! Ako pa kawami! Ano ba iya ha? Dapri ni Hawan! Pinamulo ko to. Pinatutuwa na! Mura mo natulog og tamtax! Ala, oy! Basig kalibangon ra na! Sa magtaon ka, uy! Mura makag... Day, kalibangon ra na! Pinano Uy! na ako. Mura magkugita nga gipasul! Kuan ka lang, bubuyog, naputol! Dali, go! Day, ipakita, Naika! Ninyo! Si Nika! Ikaw, nadyo kay talent, singer, dancer, drama. Oy, kaninyo, unsa man talent di man kapakita? Sino ka mong nakabuha? Be, gunita na to, be! Okay, dapri ni! Dancer! Medyo yung Jojo, men! Ninyo! Risa, napimagi. Go!
Jay, uy! Sana Be, sige ko na ninyo, be! Ninyo. Okay. Oh! Wala! Uy! Hindi na nagdoon ko ng time rules na doon sa Nika na sabi. Nika! Nika! Ayaw! Kaya nahibaw man ta nga si Nika dancer. Unya, napo tayo singing. Nga ito pasayawon. Nagsigilan sige. Sayaw sa kaoy. Karon, ako ang inyong agawon. Ako ang inyong agawon. Yes, agawn. Yes, agawon! Yes, agawon! Kasabot mo! Yes, agawon! Kasabot mo! Yes, agawn. Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Hoy! Kinsa man juga dapita? Manabot man juga. Ha? Si kinsa ka? Wa kilala ko. Wa kilala ko. Wako kailan mo! Ako ang inyong... Ako ang inyong agawon. Unsa? Ikaw ang akong agawon? Siya ang atong agawn. Yes, Siya ang atong agawon. Siya atong agawon. Siya atong agawn. Yes, agawon. Oy, wait sa kuno sa ta. Ani, ay. Ato silang pangitaon. Pasin maparehas ta nila nga murag sumbay nga nag-ana-ana ba. Ulo, Sa may angat buhaton ani. Kisa Uy, sa pangutan na. ang angay gud ani unta ba? Manawag ng tagpulis. Padayon lang gyapon tag pangita. Pero ang ato lang ani, maayo unta ug dili nato sila masugatan. No, yun. Yung sa may itong pangunta ani nga ato lang sayawag at bang Ay, ato sa laging klaron og unsa gitong tawhana kinsa jud to? Si Michael Jackson. Michael Jackson tawag na MJ. Ha? Sige ta na. Ngano ito siya? Uy, Kailangan mo mag-Joanna, Joanna? Wag na lang oy. Sige na lang. Wala dingit natin kita. Tana. Hindi, dito si Michael Jackson. Kuanto ay Michael Jackson to nga. Malit og manok Bisaya, sir, para sa imong lasa kusina ba? Ato sa kusina kay nindot ko tong manok Bisaya ko ang sampo ba. Nabilang butangan og kapayas. Mailam na manok Bisaya, sir, kay kakaon nimo muana man na agay. Kung English na siya, muana siya ouch, muana na siya ouch. Siya ouch. Manok dire. Nindot ari ta mamalito. Nay, kita ko bungo, nay. Ha? Tumburag si Michael May Jackson. Ungo kag ungo to. Oo. Basing kamera to nangagya. Oo, yan Basing na. to, basing nagtukag sigbin eh, kani bulalakaw. Unsa bulalakaw? Bulagalakaw. Pagkamura kag may exercise sayang. Kuan ba say? Exorcism. Kana kana Camera siya. Camera siya. May hypnotize ang tao, anak. kung mutanaw. Tanaw kasi ang mata. Unsa may buhaton na to anak bay jak? Matanaw ra ka. Ba raw liog ilong. Nya kung may panut bras. Kuan siya pagka. Ay, pag-ay, sa pwede, daw ito pangsihon. Ay, Kasi siya mura din nagsumbi day kay makatakot. Makatakot ay. Day, ana de ha. Ayaw tanaw siyang mata day. Ang imo tanaw dinhira suwang lang, suwang. Liog. Kaya, mga Ay, importante. Sep, kuang shades. Shades! Kuang shades! Kuha kong shades. Importante ang shade para Para- maano siya, para di ka matakdan ba? Maano siya. Magkuha tag shades. Ay, ay talo Are, mata, ay talo mata. shades by shades. Kuhaon ako. Kuha. Kuhaon ako ha. Mao na de, tudluan ka na mo. Ayaw yung tanaw.
Kinahanglan boss ang Oo, tanawon. arang si sira. Ah. Papa nimo. Ha? Ako boss, dili boss. Dili na ni matakdan. Ano man? Pasidon tanin mo? Di man muna kaliwat ko nung ungo ko no. Mo ba? Oh, kita ra mag-shades do ha. Apilon sa rini day. Apilon sa rini day. Unsa naman taon ning anak ka taon eh? Kana. Wala lagi unay lagi. Amo na diha. Tambag ni Jackson. Sa mata. Apa, harap pa. Kita na mata. Arang si ito. Ya, mag-shades ta da. Dungan ta. Dungan ito. Bukas na. 1 2 3 go. Wow, murag mga artista ay. Di ba? Oh, Ato bang dito, ato bang. Oh. wow, murag artista, murag kag taras si buhol ana. Murag artista May mo kasulti dai. Oh. Unsa man? Daghan to sila. Daghan. Ngahit mo tais. Kinsa man isulti. Isulti pa nga sa sagungan. Mga ungo. Lumaongo. Ah, murag mga ungo di pa to ungo day. Mura raman. Mura di pa to. Padung na gyud. Padung na sila. Ngahit mo tais siya sa usa ka katong kuan diay katong sayaw may Jackson. Oh, ay ka di mas anak dia bos dia. Mo ana ba? Unsa ba? Ana. Ay kabala ka. Oh, tais. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Nay mga gagmay, nay mga gagmay. Uy, ingon ka guys. Ingon ka katong makahipnotize katong murag zombie. Mga duwindi man lagi ni. Hindi, oy, nangita sa gani mi ato. Ah, nangita sa mo day. Uy, nga nang nag-shades ba mo mga gwapo? Oy, pag shields good mo. Pag Makatakod to oy. Takod. Ano sa magkatakot? Pagkagwapo ako. Kada unsa mi ato? Iya, mag-shades na po, may. Oy, bitaw ko. Mahadlok. Kasi mo mga bata-bata to Sir Jack tanan natakdan. Asa man ibutang sa ilong? Sorry. Tawo ko tinuod. Ay, salamat na nami siya. Basta natakda na kasi ra. Bitaw. Oo, padewa. Wala pa. Malawag tag pula. manawag sa pulis. Malakaw na lang, may. Oh, dili, sa ilong. Magdungan. Ay na mo tawag pulis kay nanam si Pimpi Chip Bato dire oh. Mano to ang tambag ni Busjak. Kay si Busjak, expert sa mga scammer. Okay. Family shit. Ay tanong sa Dildo ni, dili sila katarog. Asa ni si Papa? Delikado na imo kids, delikado na imo kids, delikado na. Clear. Amo ni mata usa. Hindi mo makasalaw. Basta ilong. Asa mo papa day? Atras sa good mo, bi atras sa good mo. Uy, naunsa natagda na ni zombie ka? Magkasagay be asa jud mo papa day? Asa ni ang Papa? Nikuyog sila. Ha? Hala! Nikuyog? Ang atong brad, Bajak. Natagda na to papa yun. Nasumbi na dito ka apil stiyo di ay. Ayan na to mo sumbi. Ngano man? Ang ayan kay to. Ngano man bay? Pamaong ka sulan ni. Oh. Inani? Murang kagmaya. Tino, dali mo nakitaan. Tinuod jud to. Uy, og sikap idol rap maungo to. Nya maglatay-latay ang padir kanang kural na mura tog hampi-dampi sa Alice in Wonderland. Ma mura gito hampi-dampi tinuod din na. Kaya ko masaya akong papa? Come on, sayo. Nalupikan di mo spirit day. Wala. Natakda na gyud ito day. Takda na jud to. Nagyud. Wala mo jud kamubuto Unya. papa. Ang yang papa imo ginakita ni Kuyog nga mo sayo nag Michael Jackson. Na, usap pagsayaw day. Yun sa pagsayaw. Ay takyan man ay mo, takyan na. Pina-atas-atas daw. Katong ana. Ikaw ko na. Nana tituyok sa inyo. Uod man imo. Kami nakakita day, bas ano yung sampul kay. Sampol para. Kamay lang. Usa ka pang tiktik ba? Tiktik. Oy, dili lang kay pandemic ang atong giatubang nga problema karon hasta di ang pag-hypnotism. Hypnotize ang tao. Kinahanglan isulob na inyong shades. Tulo na di atong gikadlok hoy. Kita karon nga nagtungtong sa kalibutan. Tulo na atong giatubang. Unsa man? Pilmiro.
nagatubang ta ng krisis sa pandemya. Ikaduha, atong naong sa silingan. Di kita kagawa kay ilan king naong atong silingan. Ikatulo ka na siya karon. Uy, Ginoo ko ana. Sagi! Please, go! Hala, tara! Hala ka nga yan aning bambo ko. Karon po kita gabi nga sir. Kap! Ngano magkakap? Ano si Kapay Dulop na awa mo ra gyud sa gabi na wow. Hala ni Katay lagi na virus ang kamot na namuti na. Nagahi na. Dali. Hala kay tao mo kung sa'yo magkapaayo ana nila. May detection man. Natakda ni kuditan nandi ay. Ay, bro. Hubuan kasi hubuan. Alam mo magtanaw sa mata ha, ay punta sa mata. Hindi makapaayo ana nila. Ano na payo na? Nakabasa ko sa libro na. Niligyan man. Mo ni supa. Mauni makapaayo ni mo. Mauni. Di siguro niyo. Dili na tama tayo. Boy ba? Asa naman to sila? Asa naman to? Asa sila? Hoy, balik mo dili, balik. Hoy. Ding. Mga tao na. Tubig na di ay. Hoy, apa dayo? Tubig na din tambal di ay. Tubig na tambal. Tangtalo na natong shit. Hoy, Naunsa ba ba? Brilliant. Tubig. Riz, napareso. Asa sila? Kebaw. Shit. Tubig na di ay. Tubig ra. Asa si Kapay Dulrop? Nawaman. watan. Asa si Kapay Dulrop? Brad. Hala, asas brad mo day. Tanaw tanggal. Hoy, usa man mo sa mga nagdan. Oy, ngano na ba mo diri? Wa na. Uy, Ginoo ko. Ya manayaw nagjuan na kay wa na may sumbi. Ayo ko dagandagani. Kining manok lagi. Nabuhi pa lagi. Iba ko'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Iba ko'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Oh, usingan sa lugar? Move Park. Ninyo. Unya mo lagi ning kwan. Nalika. Kaila ka ni? Kato man ni anak ni Aming. Anak niya, niya mo na dinhi. Imo ni amigo no? Masakit man na ako dito pa lang. Siguro nangambot ni dinhi kay daghan man mga on. amigo ha. Oy, usa may kwan. Tanang ato ang orderon. Uy, love, magkasa man ta diri di. Sus ikaw no. Niya naman ta, kinahanglan mga unta. Pagpili mo kani, naay mga kwan diri Ano ang pangalan diri kay Move Park pero dili ang park di mo liho. Pamina ka mami. Saman. Sure ka nga daghan na imong daddy nang. Sure sa ka nga diri jud. Ni anata, kinahanglan ani nata dinhi. Kanya dako kay kog utang ni akong pinanggang cherry dil. Kira ninong. Nainumdum ka? Gamay pa kinis una dako na kay utang ani ako regalo ani. Ito di. So, Ano ako sa siya kadako, mausad kadako imong utang. Ako i-treat. Lab, ayaw kahadlok lab nga kini. Kwartahan ko ron. Sure ka ninong basin mo chicken lang. Ay lang kay ngano? Pradua ba yan na lab kay? Di bahala na. Sweldo biya na ko ron lab. Ninumdum ka? Nakatrabaho biya ko lang Jack sa kabinet niya. Kabinet. Kadungog ko. Nay halo-halo diri di. Way problema. Ako, baga kung kwarta no pitaka. Dari kadungog kasi ang giingon. Ana siya hot doon niya imong sweldo. Mau ba? Di. Sige lang day. Madadara. Unya unsa man? Ato dangan to kay manglingkod ta. Toto di. Init diri di. Dua ba yan lab kay wabay ato kay kabono diri. Ayaw lang yung kabalaka. Lab kay hibaw ka ako kwartahan ko ron. Ha? Sweldo nako. Arita sa landong. Arita dari mo diri.
Kani Tanat kani di. gidata mo diri kay kaning Move Park bagong abli ni. Tanawan nila mga pagkaon di lami kayo. Mo lagi ka. Pero barato ra kayo. Oh. O lingkod mo din. O lingkod mo. Oh. Kanang mo na lagi tawag tos lubuwa lab. Di na sisig, nauna ang sisig, una matuslob ang buwa. Uy, mo na ilang gingon nga tos lubuwa na ikaha lagi. Ganang ko tilaw inaalala. Ay, ato na ko di way problema, mucho dinero. Ini ang bana mo. Oh, dali mag-order ta din lang mo. Unsa din ito slubuwa di? Kanang tuslob magbabuha ituslob na siya. Ambot lang sa taga pasil man ng kamugna na. Kana mag-order ta lang. Jud day diri lab kay naay burgeran, naay milk tea, naay pungko. Oo. Diba, sisig. Why problema? Order ta galuhalo. Ice cream. Mo bito na dinita mo. Oh. Kuan day lab. Oh. Inom ba tagay siya? Andiyan kini. Oh. Big bar. Big bar. Ibaw na ko anak kay ngano. Dinita mo gida tungod kay naibaw ko ning lugar barato na sila dinhi sa Move Park. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayot buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y gamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo